Maring, naunsa man ang kamot niya. Ay, na bikil siguro ni kay kaning makainom sa igamay ba na unya. Magtarong di mao ni. Angay, maulian na basta Ano ni? masubay nimo ang paghilot. Magtarong ba? Lain pa yato maring, diya ba sa barangay, angay kita nga kunahon kita kay mga tiguang naman ta. Malagi untak man kay sahay man ba. Kana pang gani ko dito nga kanang maginya-linya kapuyan ko. Okay. Sakit ko sa ni ko arthritis bas. Say mo lingkod lang ko siya utak lagi yun maglinya. Kapoy baya kayong magtinduga. Ay lang pang sabot po sila taga barangay lagi. Sus, naanasad na nga tiguang gabesh. Oh, sus, grabe na magigkain na siya. Da oy. Mura man pud na siya diag special oy. Unsa di na siya PWD na siya. Dili man, pero grabe ka itong paghatan ko ayuda ba? Oh. Ibang sakmit naman kanya nga ako mga dala nga ma-expiring na ba ko? Ulang sa tan ora ba di ay tan-awa man. Nakay, unsaon man na siya. Grabe gid kasi kay nga tigulang, oy. Nya, kato pa, napagid ko nabatian nga, kuan ba? Kung ganahan daw na siya. Hala, moy mo na. Uy, unsa ginahan oy? Kung ganahan daw na siya, siya'y una. Musakay sa iyang bana. Hoy! Nalagi na. True, kana nga girl. True ko. Grabe. Ganahan ko na topic mo. Oh, nya. Dahil. Sakay siya, ganahan po iyang bana. Kaya wala mo na siyang ngipon. Hala ka, lagi-lagi. Best flight niya. Sana oy. Uloy. Lagi. Uloy. Buriya ko na siya no. Uy, Tigulang kaperte. na siya, pero grabe. Gitin siya ka. Sirok sa tanang. Sirok sa... Sirok pag gitna siya sa... Koy, ayuda na ako. Lagot, ito na lagi niya, oy. Aman ang bana. Kailan ka nang kauban sa kapitana o? Mura mo nagbago na din mo. Ako gani nga lang gigang gihisgutan. Ilagi kong Wala mo kailangan na. Naao to dito o. Wala mo kailangan. Lagot sa bagay ko ba? Dili ko gusto nga libak-libak ko. Pag ilaw gina sila sa akong ba? Dili gina maayo ba nga? Dili ba ko gusto nga istoryahan ang akong nga lang. Ang bana po kay girl po. Or batan or. Gul, oy. Ubi na ako sa'yo. Dahil mag-anak pa sila. Uy, ginoo ko Lord. Ako galing nga, bata pag kay ko, virgin pag kay ko, di pagkahuman, maging na sila. Oy, no. Late na, imagine mo. Walain ka, ay. Walain kay paminahon. Tigaran na go. Sirok sa tanan. Wa po siya nagpatina siyang buhok mads. Aron po siya mabata-bata. Gama. Yung tanang ipag-blandi-blandi yung buhok mads. Parang ngayon siya mabahang patang-patang. Kung gina ko maring ba? Tilaw gina sa ako karon ba? Na, lagot yung Bala. ulit na bagay ko. Ako'y lamot ni mo diyang... Ano lang gina? At kung gina ko maring. Oh my God! Diyos na, napok ko na siya doon kay Uwan, oh. Hindi na ako kung sakpantaan ko. Oh! Marin, nakasimbang gabi na ka, Maring? Oo, ikaw, nakasimbang gabi na ka. Ito yung yapod Maring, uy, kay naka-apel, yapod ko og kuwan. Ba? Ito na kaya ang mga huminsa sa pare, no? Lagi. May sabit siya, oy. Nga nang inyo man kong gikuan, murag ang ako nga nang inyong gisgutan. Inyo kong gilibak ba? Uy, wala man in town. Lahat man namang i-kuan, oh, istoryahan ni Taga-asa mo ni siya. Taga-asa mo ni. Ako man ko ng friend, taga Manila man ko na siya. Ako man ko ng Maring. Hi, sister. Good morning. Good morning. Masay, good morning. Nga, inyo man kong gilibak. Diba? Wala man namin nilabot sa imuha. Ako nga lang inyong gisgutan, nadunggan ako dito. Hoy, Sa suara ko wala dito, man kami nang nilabot ako sa na imo. isgutan, Wala oy. man kami Inyo istoryahan. man kong Ibang gabi lang ko na, Maring, di ba? Excuse me, sister, ha? Among istoryan, sister, kay simbang gabi man. Dayon yung lantaw lang mininyo dito kay Bibo, manggugay mo. Di mo Oo. ko, nangutana ko niya nga, Mats, kinsa din na sila diha, kay hindi ako taga-diori. Mount yun. Sukol na tiguang. Ay, Sila ka na, murag ilang giaway si Nanay Gaga. ay sukol na tiguang. Okay na ba? Okay, tiguang na. At doon sa na ko na Puyo, uy! Puyo! Ay, mag-apil-apil yan sa kasama. Pamina raman ko, basta ilang giaway si Nanay So, Gaga. puyo. Siya. Doon sa na ko Puyo! Pamalit ka magkuhan. Pamalit ka kasama. Puyo! Ay, manggod. Puyo na ka diya. Murag ilang giaway. Kabalong man siyang sukol. Murag ilang giaway si Nanay Gaga na. Lagi na sukol. Puyo! Hoy, Libak ni mo, inyo sis. gikong gilibak, kay klaro kayo, kay gaingon-ingon ka ana. Ala! Nagranaanak ka, Maring? Ayun na. Lahi man to, ma'am. Kay katubit daw itong gana-anak ko ganina. Akong gisulayan ba? Kay nakalubong. Kay inyo man kong giingnan, basta inyong giapil akong 6 life. Wala naman tao Hoy! na. Pakialam ni anak imo. Hoy, makayam sa nako anay. Hala!
marino. Dili magbid na siya marino. Lahi man istoryahan ba? Mura kanila lagi siya mo'y chismosa dam oy. Oh. Nakabantay na ko ha. Hoy sister ha. Dili na ako taga diari din wala ko boy labot kung kinsa mo diha. Oy, kita ano kayo nang atunggan ako inyong ang inyong kuan ang akong ngalan. Wala man pinanglibang sa imo. Lahi mo namang istoryahan ba? Uy, ngano ta may manghilabot gud nimo uy nga naaman mi amo mga kaugalingong mga kinabuhing guwapa. Unsay mangilabot oy? Guwapa. Oh, Napaka nga taga-bukid ka nga sandal-sandal ka. ay, sorry ma'am, kay kanipit ako mong sandal ma'am. Normal ra ni sa Manila ma'am. Bisan pag manghuna mi ma'am. Oy, bisag mo apil ka kanang imong dasman ibunal ko si mong dagway. Ano, ibunal yun. Akong ang gaspa. Ay, Murag ibunal ko ako ginang- na sa kong naong ma'am. Oy, ibunal ko ginan imong kuan nga dili ba gusto nga di ba kibakon ko. Wala dong. Ngano apil-apil man kadari sa amuang kuan, amuang Kung tabi gusto nga nagbakbakon ko. ha? Kanang dagway nimo ay dito. Kita na ngano apil-apil man na siya dari. Anong imo mga kapilon dira? Anong kapilon mo kon? Ako na imo kabo nya kana imong naong nimo. Oo, sa man akong naong kagwapa na akong uy, Kagwapa uy, ka, Mads. Oo, Gilibat diba? akong naong Mads. Sama na kapitan na. Ay, ako magandang friend gikan sa Manila. Akong ipasulod sa barangay o beach W. Hoy, imo na ipasulod, wa man kay nimo pasulod ang akong pagkumangkon. Kana na nimo pasulod. Dili bang sa Ay, dili taga dinhi. Gud ang yung pagumangkon na siya. Qualified man. Unsa imong trabaho sa barangay? Kay labot. Kay wala kay apil sa mga istorya. Ngano ni apil mo kadari? Bata pa man ka. Pauli sa inyo kabo. Ano ka mo hinawayon? Ako, nakabalo na ako abre sa Bible. Nag-ana ang Ginoo nga gihimo ta pareha sa iyang dagway. Wala ko kabalo kung asa ka giawat imong dagway, wala man na sa Bible. Hala. Uy, ma'am, kagwapa na ako, ma'am. Dili man na makapasar sa langit. Uy, be, tanaw na to ha, tanaw na to. Tanawa among duhang naong. Kinsa be di ka pasar ang naglangit anang Diya, naong. mora magagpulin ni Satanas, oy. Excuse me ha, kagwapa ra ni Satanas ko ingon ani ni ang panagguway. Basig ka na. Hoy, ay kung ingana kay basig. Na. Kasama ko? Bata ka simbaga ko ba? Simbaga ko. Huwag ka. Huwag ka lang bayuta ka. Na, atuon ko na ko kuha ulit ko. Lagot ko ng bayo. Ato, mamatay na. Ikaw po di pagpuyo kayo subay. Kapilapil po sa diri. Pagpuyo mo kang lakot mo ka dinay. Mamiro mo. Nawag mas amok ka di. Apil ka. Mga kapuyo, uy. Hinara ko kay basagilan Uy, di ikaw. Iaway si Nanay Gaga. Away yung kanawa ka ron. Makapil ka kasama niya. Ang bayuta ba? Ulit di ko kay karon. Uy, Nay, usaw na ni mo, Nay. Karon lang. Lakot ako niya. Karon lang. Nanay padulong. Sa ito yung kontrato. Yo, ay nalagi pag apil-apil sa amok. Wala man ko nag-apil-apil dire, naminaw ko ba sila nga wayo si Man, Nanay ikaw Gaga. sana magkaliakan. Uy, kasama ko ba? Ay, magkapil-apil. Uli man gusto ko. Hala, hala si. Naulit ang kuha ng bayo to. Kanang yung naong, oh. Murag crispy sa yawa. Magkadilagi ka kanon. Maulit dito sa inyo. Sana man naman. Awal, nagi ka mag-apil-apil sa awa ka chismoso man. Wala ron. Ako nung panahon ng naong sa upis sa bayon. Tara nang maglingaw, wag tang ang kamingaw. Tanaw na tong video sa artistang hilaw. Ang ilang pagkatawa nga ka na tumugiti. Kay dabis man ang mga pasiaw ni Buybul. Tara nang maglingaw, wag tang ang kamingaw. Dagko atong isip
Basi tungod sa artistang hilaw, makalingaw sa lida ang ilang gitagana. Sila ang magpalimot sa atong mga problema. Sa YouTube ug sa Facebook kanunay giatangan ang mga video nga naghatag nato kalingawan. Kay bata man o tigulang way